Nangandam na ang pamunuan sa Mactan Cebu International Airport ug ang Sinulog Foundation Incorporated sa pag-abot sa mga balikbayan nga mutambong sa Sinulog Grand Parade karong Domingo. Jinky Bardio, Sugindimi. Gilauman nga sugod ug mga adlaw maghinay-hinay nagpangabot dinhi sa Sugbo ang mga balikbayan nga dugay nang nagpuyo sa gawas sa nasod. Sa ilang pag-abot, pasidunggan sila sa management sa Mactan Cebu International Airport agig pagtamod sa dako nila nga kontribusyon sa Sugbo. Usa ka chartered flight alang sa mga balikbayan gikan sa Las Vegas, Los Angeles ug San Francisco, California ang gilaumang mga abot sa Sugbo alang sa tinuig nga Sinulog Grand Parade. As I mentioned kanina, the January 15, welcome to Balikbayan, welcome. And then we also welcome treats to our arriving passengers na mga first talk of restaurants na sila walk it, buwag mga wellness. Other countries like Hong Kong, Singapore. Ang Executive Director sa Sinulog Foundation ni Paybao nga dunay porsyento sa kinatibuk ang 1,000 nga blue seats nga gitagana sa mga balikbayan ang itagana nila sa mga Yolanda victims. Understandable po we started selling holiday so last week of December. So it's kind of really picking up. It's picking up now. It's always similar sa trend until na sa Grand Parade. Una nang gipaybaw ni Ballesteros nga rain or shine ang Sinulog Grand Parade apan kung dunay storm signal, di sila magpanukos sa pagkanselar ni ini. Pero niya sa December. So kung may storm signal, so cancel naman. So you have to prioritize also safety and contingents, di ba? Siguro number one is like in any sport competition, cancel ka na siya. Di pa hinon kumpirmado kung hinayon silang Presidente Noynoy Aquino ug Vice President Jejomar Binay kuyog ang tulo ka mga senador atol sa Sinulog Grand Parade. Jinky Bardio, News 5. Tinuig na Sinulog Fiesta Trade Fair gibuksan baguhay lang. Sampang pagdisenyo sa kaugalingong Sinulog T-shirt mamahimong buhaton. Madin Sabang, Sugidlimi. Kini na ang ikanapu katuig nga gipahigayon sa Department of Trade and Industry uban ang Sinulog Foundation Incorporated ang Sinulog Fiesta Trade Fair. Nagkadaghan na sab ang mga exhibitors sila display sa ilang mga produkto. Di lang sabgikan sa Cebu ang mga exhibitors, ang uban gikan pa sa Luzon ug Mindanao. Diin klase-klaseng mga produkto ang gipamaligya dinhi. Mapalit ang mga produkto sa barato nga presyo, diin pa export ang quality niini. From that side, we have wearables, we have the Asia Batik, in fact we have the clothes, we have fashion accessories, then we have wellness products, I think we have it here, and then of course we have the famous torta, tabali, chicharon, shoes from Karkar, and we have a lot more. Maybe this year we will not expect good sales because of the calamities. Pero so far sa mga past years, always increasing good sales every fair. Kihatagan og higayon ang tanan nga maka-style sa ilang Sinulog t-shirts aron mas personalized ang ilang sulubong attire karong Sinulog Grand Parade. Unang buhapon ang pagpili sa ilang Sinulog t-shirt nga nagkantidad og 200 ngadto sa 500 pesos. Mupili dayon sila og mga accessories nga buot nilang ibutang sa t-shirt sama sa beads ug studs. Isunod ang pagpili kung unsay design sa pagputol sa t-shirt aron mausab ang style niini. Ug sud lang sa pipila ka minutos, aduna na kay customized Sinulog t-shirt nga subay sa inyong fashion taste ug personalidad. I really like it because Sinulog is kind of like where everyone comes out in full color, people throw paint on you, so it's kind of nice to be able to put your own like personal style twist. We have different kinds of styles. The most common are the fringe, the laid back, and the tie front. So when you go off the field, you're doing Madin Sabang, News 5. Dulan sa unom, kagatos ka mga pulis din sa Region 7, gipang promote. Andrea Patenia, Sugidlimi.
Abot sa dungga ng pahiyom sa 541 ka mga pulis sa Rehiyon 7 kaganihang buntag atol sa gipahigayong ceremonial promotion sa ilang mga ranggo. Sa tibuok Central Visayas, upat ang nahimong police inspector gikan sa PO4, usa ang nahimong police senior inspector gikan sa police inspector, ug upat ang nahimong police superintendent gikan sa police chief inspector. Samtang 33 ang nahimong SPO4 gikan SPO3, 54 ang SPO3 na karon gikan sa SPO2, 33 ang nahimong SPO2 gikan SPO1, siyam ang nahimong SPO1 gikan PO3, 344 ang PO3 na karon gikan sa PO2, ug 58 ang nahimong PO2 gikan sa PO1. Unang gipahigay ng ceremonial donning of ranks ug misunod ang ilang pagpanumpa. Mensahe sa hepe sa PRO7 ngadto nilang tanan nga ang ilang promotion nagpasabot nga nagkadako usab ang ilang responsibilidad. Awag niya nga likayan unta ang tanang binuhatan nga mahimong makaguba sa ilang integridad ug kinahanglang aduna sila'y initiative sa ilang trabaho ug di lang kanunay nga mag-agad sa mando sa ilang mga labaw. This promotion should inspire all of them to do more, which they feel could better serve the public. Andrea Patenya, News 5. Suspect sa pagpatay sa iyang bilas o pag-umangkon na tol sa pagsugat sa Pasko ni atong miaging tuig, gipatay kagahapon sa hapon. Panimaos ug iyong dunay kontra mo'y gisubay sa kapulisan. Ryan Sorote, Sugid Limi. Gitahilo na din sa usa ka punerarya ang pataylawas sa tricycle driver na si Manuel Kanya. Human po sila sa iyang buko-buko pasado las 3 kagahapon sa hapon sa sitio Semboria, Lawaan 2, Dakbayan sa Talisay. Giingidulit pagpuslit ang biktima base sa gunpowder residue sa entry point sa duha ka mga bala nga may mikutlo sa iyang kinabuhi. Kining bato o mga kandila, may timailan sa dapit, di inahagba ang biktima. Wasab ko numilanong ang buto sa pusil tungod sa kadulit sa armas. Sang man, kadua, yang man, lakaw rin ko sirit, nyaw. Marin na kita na ko ito, gadupa. Na, kapate ang motor. Daling nisibat ang gunman nga nagsakay og motorsiklo. Personal grudge ang gitudlong motibo sa krimen. Doon na suspect ang Talisay City Police base sa mga nakakita sa hitabo. Mga duha. Kusang gitumbok nga ganun na iyabuyag na sa aming katuloy patay sa last December 25. Dugang sa kapulisan nga si Kanya mo suspect sa pagpatay sa iyang bilas nga si Carlota o sa pagumangko ni ining nga si Christian niadtong Disyembre 25 sa miaging tuig. Apan matod sa anak sa namatay nga di mahimo sa iyang amahan ang mga pagpamusil. Matod ni ini nga way kaaway ang iyang amahan. Wasab ni nito sa posibilidad nga gibasla ng iyang amahan tungod sa giingong kalambigitan ni ini sa kamatay ni Carlota o Christian. Dako na itong matamang na po nagi pagpalimaw sa inyo. Kaya siya may nasuspikan na itong Di, wado, daghan kayo wadi katuro kay, ano man, yan, mayon yung pagmamangkol na gito, yabang ng 3 rapot. Ryan Sorote, News 5. Kung kaniadto ang taga-gobyerno lang o'y magtinabangay sa pagpalig-on sa seguridad ilabi na sa pagbantay sa terorismo, karon miapil na nini ang private sector. Usa ka anti-terrorism training ang gipasiugdahan sa Police Regional Office 7. Andrea Patenya, Sugid Libi. Gitapok ang tanang intelligence officer sa kapulisan ug mga security officer sa nagadaiyang hotels, resorts ug malls sa Sugbo aron ipaubos sa anti-terrorism training. Mato di PRO7 Regional Director Police Chief Superintendent Danilo Constantino, tuyo niyang gibalik ang maong training aron matudluan sa pag-ila ug paglikay sa posibleng pag-atake sa terorista, hilabi na nga duol na ang kasaulugan sa sinulog. Hinuon gipasalig niini nga wa sila'y nadawat nga taho kabahin sa presensya sa mga terorista dinhi sa Sugbo apan maayo kunong di mo kumpiyansa. Yung target hardening, yung concept nito is to strengthen yung mga soft targets and to identify yung mga possible elements na threats against security.
Lakip sa giingong soft targets mao ang mga malls, terminals ug mga buhatan sa gobyerno. Gipirmahan nila ang usa ka covenant isip pasalig sa tanan nga mutabang sila proteher sa gitumbok nga mga soft targets. Mato ni Constantino nga kaniadto, whole of government approach kun mga sakop ra sa gobyerno ang ilang kauban sa pagbatok sa terorismo apan karon whole of nation approach na ang ilang gigamit. But they realize that government machineries and instrumentalities are not enough to combat terrorism. That's why from whole of government approach, nilakihan nila whole of nation approach. Sino na ang kasama doon? Meaning everybody, including the media. Usa sa nahimong tigpamong mao ang panguho sa Law Enforcement and Security Office nga si Police Director Felizardo Serapio Jr. Iyang gihisgutan nga di unta kanunay nga ilang bigit ang terorismo sa relihiyon nga Islam. Mahimang usab niini nga bisan unsa ang mahimong gamiton isip bomba sama sa Boston bombing niadtong April 2013, diin duha ka pressure cookers ang gigamit sa pagpabuto sa mga terorista. Andrea Patenya, News 5.